Oh, nantawa gali ang unod o dagko kayo siya man purya-buyag. Lalom lagi kay ni siya kinatabunan ni siya sa pagkalot sa kuan CR namo ba sa septic namo. Pero kining lalom mayuta ni itom ni siya. Kining babaw pula kasi lalo man ning amoy natambaw natambaw sa kuan ikan sa pagkalot sa CR unsa naman ko di naman kakabalong sa sulyap sagad lamang kagyama-yama. O di gyud nimo siya basta-basta maibot og kuan kay kinahanglan pa gyud mo siyang tarongon kay basin niya mga bali ba humok ay mabali ni puti nga kamanting man. Mo liki na gali na siya wa na mabuak na yun siya. Oy liki na buak. Wala ina man ako na. Kinahanglan pang kinalutay palagi taman kay lalom kayo. Pero worth it man pud ang imong pag hinaguag kalot diha kay grabe mo pud kadagko kay nang unod hindi po ka mabasta-basta dili man po ka yung mapas mo ana kay bisan pag pila ka kananan pero gilipoto na mo ning gamay ra lagi siya nahimo kay tubigon lagi siya basta makaraan kay samot nagputi. Pero ang advantage sa ni puti kag tig ngis-ngis ka kay humok ni siya ngis-ngison unlike sa kuan unlike na pangis-ingis sa buwan unlike sa dalag nga murag gahi-gahi jud siya jutay wa pagyapon min human wabay mo ra to. Thank you.